Nakrosot eh. Ayaw na. Ay, bak. Pe. Ang buong eh. Ayaw, bak. Kwa. Ayaw, bak, bak. Mali pa yung isa. Lulu. Ang alaga. Silos mas kasi. Oh. Pwede. Puyo, pe. Puyo. Ito, pe. Puyo. Puyo, bunal, be. Puyo ba? Di dula may iya. Anaog na lang dito, pe, be. Binaog. Tali na, pe. Ili na. Naog na, pe. Ayaw na, Gar. Ito. Ano, bak, be? Puyo, be. Puyo. Kuadro, inaog na.